Wow! You love it? Ay, Hanoy? Hanoy? Now, liko ka, liko. Go. More? Hi everyone! So good morning. Naami diri sa Alibuag in Medina, MISAMIS Oriental. And so, naami diri karon sa Alibuag Cold Spring sa Medina, MISAMIS Oriental, no. Usa ni ka inila nga kaliguanan dinhi sa Medina. Kay ang wowo ni Madi gusto gud niya ipa-experience si Madi sa Cold Spring, no. Arang bugnawa jud diha, cold na cold gyud. Nga if magdala kag soft drinks or any drinks, mubugnaw siya. Mura gisulod sa ref. Ha, giganahan, oh. Saging. Woo! Di wala siya, okay na siya katugnaw, nahadlok siya sa tubig. Ibutang sa diya sa imong gilingkuran pa. Tugnaw ba, oy! Laom na na to. Paano sa siya ibutang sa imong gilingkuran pa? Hadlok siya diyan ako. Di siya madlok sa tugnaw. Pero hadlok siya nga. Siya ra isa. Ayaw kinukuha na nga kay na. Madison! to. Munit, pahugaw na. Lagi na diya. Butaro mo na. Oh? Uli na ta. Wala na sa Pasko Bill. Uli na ta kay wala sa Pasko Bill. Ipantuan sa. So ang maglolo ra jud ang naligo ana kay persang bugnawa. Ako bitang isulayan akong tiil og butang diha sa tubig. Agoy mura jud inaysan. Mao day na ang area, no. Mga bathing area, murag na ay swimming pool, na mga pool, pero ang tubig nagtubod nga bugnaw. Unya sayo pa man sa buntag na. So wala na lang jud ko nagpatuga-tuga og kaligo diha kay basig maabtan tas panuhot. Mangita na putag kapas. So nidelikate ra jud mi didto para makatanaw mi sa Alibuag Cold Spring, no, dinhi sa Medina. Nindot suruyan ang Medina. Pero wala lang jud kaayoy time kay gaapas mi sa amo ang oras. And then after ani sa Alibuag, mga tumi sa Hinguog for our breakfast. O naabot mi diri sa Kapeng, Lumad sa Gingoog City para mamahaw. Mao kuno ni ang one of their go-to places in Gingoog for eating breakfast kay lami daw ang tapa dinhi. Lami pod ang coffee og sikwate. Ay, dili lang tumagkuan ka na maban sa katong person. Pili ko coffee sa tapa isa. Ano ni among breakfast choice? Corned beef with hot dog and tapa, beef tapa with sikwate. Wala sila long table, so nagbuwag-buwag mi. Og kaon, nagduol or good pod. Pakit-on tamo sa akong gi-order. Hot dog with corned beef og naay buwad nga bulinaw. May gali kay gamay lang ang bulinaw. Sumurag dili ka atraka nga akong arthritis. Ja, giparisan gyud sa sikwate. Siyempre, buntag init gyud sikwate. Sikwate po na imo pao? Oo. Better siya kaysa siguro. Ma-feel yun, ma-taste yun yung mga kakao. Dito ka marag cinnamon mostly o milk. Ganahan kayo kung sinong sipote dito pag-rest mo doon kita. Sa? In fairness, lami ilang sikwate. Kay kakao gid ang imuhang matilawan. No sugar ko ana. So, na-taste gid nako ang kakao. Mo pa yan giganahan sa una gyud.
Basin, basig lahi po ito nga ating Karon kay murag na siya healthy nga katwala mo pod. mga ontag pamahaw, ninjo. Ano nga sa hotdog ko? Ken. Sige na ka. Heavy jud among breakfast kay mga tumi dito sa ilahang farm. Wala mi kabalo og unsang orasa na mi makakaon sunod. Pero we're planning to have lunch in Magsaysay, MISAMIS Oriental. Kuyaw ng among biyahe kay pirming gigukod sa oras. Giratsada ang MISAMIS Oriental. Basta naay nindot aw stopover. Okay, finally craving satisfied taho. Pag humagpamahaw, paggawas, automatic yun nga nakadungog si Mikey sa taho, no? Muna niyang paabot og asa siya makapalit og taho. Nakapalit na gid siya taho. Pagkahuman sa pamahaw, nihapit mi kadyot sa Gaisano Grand Mall diri sa Gingoog City kay namalit og mga kinahanglanon, no, mga kubyertos ug unsa pa dito sa farm para sa lunch. Yeah, samtang sila Choy og Monet nag-pick up sa lechon. So nagbahin-bahin na may gid og mga rolls ana kay aron masayo og abot didto kay layo ba pud tong Magsaysay biyahion from Gingoog. So that's it for this vlog. I'll see you on the next one in Magsaysay, MISAMIS Oriental. Bye!